Maayong buntag mga igsoon. Salamat sa Dios nga makapaday na puta sa pagtuon sa ayang hingpit ug balaan nga pulong nga bisan kanos sa adili mausab. Mga igsoon, ang atong pagtuon karon, atong tun-an ang unang pagmisyon nilang Pablo sa isla nga Sipri. Atong hisgutan kung asa nga mga dapit ang namisyonan ni Pablo ug unsay nahitabo sa dihang pagsangyaw niya sa maayong balita. Apan sa dili pa kita sa atong topic karon nga mao'y atong tun-an, sumala sa atong naandan, balikon sa nato ang atong mga nahibaw-an sa miaging mga episode sa mga buhat. Maigsoon, atong nahibaw-an nga sa atong panahon karon, giwala na sa Dios ang mga milagro nga sama sa iyang gibuhat kaniadto pinaagi sa ilang apostol Pedro. Ang milagro nga diretso ug kumplito, nga makauli sila og bisan unsa nga mga sakit o mga balatian, makabanhaw gani sila sa mga patay. Kadto nga mga milagro gitugot sa Dios sa dihang bag-o pa na tawo ang iglesia dinhi sa kalibutan. Apan karon wala naman to nga mga milagro. Hinuon sa atong panahon karon, usahay nga milagruhan gihapon kita sa Ginoo kung gusto niya. Kay gamhanan ang atong Dios, mabuhat niya ang bisan unsa nga iyang gusto. Apan lahi kay sa una nga panahon nga bag-o pa ang iglesia. Dili gyud maparihasan ang panahon nilang Pedro nga makabuhat og dagko nga mga milagro. Naibawan usab nato nga pag-abot sa hingpit nga mao ang kumpleto nga pulong sa Dios, gihanaw ang mga dila ug ang pagpropesiya. Gani ato kining nahibaw-an pinagi sa tong pagtuon sa unang Korinto kapitulo 13 nga ang mga dila, ang pagpropesiya naa may kinutuban, mahanaw inig abot sa hingpit nga balaan nga pulong sa Dios nga mao ang Biblia. O bisan sa una nga anaa pa ang gasa sa mga dila, gipatakaranan ni Pablo ang mga iglesia nga dili mahimo nga sobra sa tulo ang musulti. Kinahanglan nga naay maghubad sa ilang gasultihon aron mahimong mapuslanon, masabot sa kadaghanan, ug kinahanglan nga puli-puli sila dili magdungan. Ug gitudloan ni Pablo ang iglesia sa Corinto nga mas labaw ang gugma kaysa mga dila o sa mga pagpropesiya. Ug iya silang gidasig sa pagtinguha sa langitnon nga gugma. Sa ato pa, mao kini ang gidulot pag-ayo ni Pablo sa pagtudlo sa mga magtotoo sa Korinto. Nga mao'y ilang tinguhaon, ilang panganduyon ang langitnon nga gugma. Dili ang pag-apas nga makaistorya sila sa lain nga mga pinulungan o mga dila o nga makapropesiya sila. Kay kining tanan, ang mga dila o ang pagpropesiya naamay kinutuban. Apan ang langitnon nga gugma, mapinadayunon hangtod sa kahangturan. Maigsoon, maayo kay kini nga atong nangatun-an sa miagi nato nga pagtuon. Bisan kanako, dako ang akong kulang mahitungod sa langitnon nga gugma. Apan gapaningkamot ko nga mutubo ko ani nga bahin ug usa kini nga maayo nga atong tinguhaon, atong panganduyon sa matag usa kanato, maigsoon, nga atong maaplikar, atong mapakita diha sa atong pamilya, sa atong mga anak, sa atong mga igsuon, sa atong mga parenti, labi na sa atong igsuon diha sa pagtuo. O pinaagi niini, mao kini ang maghatag kanato og lig-on ug maayo nga relasyon ingon nga mga igsuon diha sa pagtuo. Maigsoon, naibaw-an usab nato nga pagkahuman isangyaw ang kaluwasan ngadto sa mga Hudiyo ug sa mga Samarianhon, gisugdan pagsangyaw ang mga Hentil. Una, ngadto sa Eunuko nga Ethiopianhon. Ug mao gani ang permiro nga nahimong sakop sa iglesia. Pinaagi sa pagpawali sa Dios kang Pilipi, niini nga Eunuko digto sa dalan nga Awaaw padulong sa Gaza. Sunod, ngadto sa pamilya ni Cornelio nga mga pure nga mga Hentil
Dayon ngadto sa mga Hintil nga taga Antioquia, Syria. Ug gikan sa mga buhat kapitulo 13 nga mao ang kapitulo nga atong gatun-an karon, hangtod sa mga buhat kapitulo 28, ang katapusan nga kapitulo sa mga buhat, kay 28 raman ka kapitulo ang mga buhat. Ani nga kapitulo 28, gisaysay na sa Ginoo ang may tungod sa pagpakaylap sa maayong balita ngadto sa kahintilan. Apan makita gihapon nato sa atong pagpadayon sa pagtuon sa mga buhat nga sa kada lungsod sa kalibutan, diin na ay gapuyo nga mga Hudiyo, giuna sila sangyawi sa maayong balita. Sumala sa hanay nga gitugo ni Hesus nga una sangyawan ang mga Hudiyo. Ayha dayon ang mga Hintil. Maigsoon ato gani kining gitun-an diya sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8, ang hanay sa Dios sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug gisugo niya ang mga apostolis kauban sa uban nila nga mga magtotoo. Nga una, sangyawan nila ang Jerusalem ug ang Judea nga tanan mga Hudiyo ang gapuyo niini nga mga nasod. Sunod, ang Samaria nga mistiso, Hudiyo, Hintil. Dayon, ang mga kahintilan sa tibok kalibutan. Ug atong makita, atong masusi, ani nga pagtuon nato nga kini nga gisugo ni Hesus natuma naman. Daghan na ang nahimong naluwas nga mga Hudiyo ug daghan usab ang nahimong naluwas nga mga Hintil. Ug naisgutan usab nato ang may tungod kang Saulo nga usa ka parasiyo, usa ka pangulo sa mga Hudiyo ug bangis nga maglulutos sa mga magtotoo. Apan katingalahan ang plano sa Ginoo kang Saulo, kay imbis siya ang nangulo sa mapintas nga paglutos sa mga magtotoo sa Jerusalem, siya hinuon ang nangulo sa pagpakaylap sa pulong sa Dios ngadto sa mga kahintilan. Nga gisgutan sa mga buhat kapitulo 13, ani nga kapitulo, hangtod sa mga buhat kapitulo 28. Og dinhi niining mga kapitulo nga mga buhat, nagsugod si Saulo sa paggamit sa iyang Hintil nga ngalan, nga mao si Pablo. Kay ang iyang gamisyonan mao ang mga Hintil. Sa ato pa, ang Saulo mao ang Hinudiyo nga ngalan niya, ug ang Pablo mao ang hinintil niya nga ngalan. Maigsoon atong nahibaw-an sa kinabuhi ni Saulo, dako kayo ang iyang nabuhat sa pag-alagad sa pagministri diya sa iglesia aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug daghan gani kaayo nga mga dapit ang iyang namisyonan, ug daghan usab nga mga tawo ang naluwas pinaagi sa iyang pagmisyon. Ug sa tibok kalibutan, walay makatupong kang Saulo o Pablo nga mga misyonero. Gani, kaupat makamisyon si Pablo, ug tan-awon nato karon ang mapa sa una niyang pagmisyon. Maigsuon, diri sa mapa atong makita ang unang pagmisyon ni Pablo. Atong makita ang siyudad nga Jerusalem nga mao'y gibutangan sa Ginoo sa permirong iglesia dinhi sa kalibutan. Ug nahitabo gani kini sa Pentecostes, ang permiro nga pagkunsad sa Espiritu Santo diya sa lawas sa tanang mga magtotoo, ug mao ang sinugdanan sa iglesia. Ug dinhi usab sa Jerusalem nagpakamatay si Hesus alang kanato, pinaagi sa iyang pagsakripisyo sa iyang lawas ug sa iyang dugo para bayad sa atong mga sala. Ang Jerusalem mao'y kapital nga siyudad sa Israel. Ug makita nato diri sa mapa, maigsuon, ang color blue sa kasadpan o sa wala sa Israel, mga dagat. Ug kini nga dagat sa kasadpan o sa wala sa Israel, mao ang ginganlan og dagat sa Mediteraneo. Ug sa habagatan sa mapa, sa ubos sa mapa, ato makita ang mga nasod nga Ehipto, Libya ug Cyrene, nga tanan sakop sa Afrika.
Gani ang lalaki nga mipas-an sa krus ni Hesus, taga Cyrene man. Og diri sa amihanan o sa ibabaw sa Israel, ato makita ang nasod nga Syria, nga ang kapital niini Antioquia. Og diri sa Antioquia, nagministri si Bernabe ug si Saulo sulod sa usa ka tuig aron sa pag-agak ug sa pagtudlo sa bag-ong mga naluwas nga mga Hintil. Ug kung mulakaw kita diri sa kasadpan o sa walang bahin sa Antioquia, Syria, makaabot kita sa mga nasod nga Cilicia, Galacia, Asia, Macedonia, Italia ug uban pa. Ug wala man ako isguti ang uban nga mga nasod ani nga mapa. Ug ang kapital nga syudad sa Italia mao ang Roma. Ug kung mahuman nato pagtuon ang tibuok nga mga kapitulo sa mga buhat, maisgutan usab nato ang Roma apan dili pa karon. Og maisgutan nato kining tanan nga mga region ug mga nasod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa mga buhat. Busa, basin medyo nato mamastir kining mapa, pinaagi sa atong pagbalik-balik pagtan-aw niini. Busa maning kamot kita mga igsoon nga masabot nato kini nga mapa. Hinoon, kung dili tanan makasulod sa atong huna-huna o dili nato tanan masabtan kini nga mapa, dili kita mabalaka, dili kita malibog, kay dili ka man mawalaan og birthday. Mao atong gamay nga pasiyaw mga igsoon. Og diri sa mapa ato makita ang pula nga linya. Kining pula nga linya gatudlo sa tanang dapit nga giagtuan nilang Pablo sa una nilang pagmisyon. Mao kini ang atong gasundon ang pula nga linya. Pinaagi ni makita nato ang mga dapit nga namisyonan ni Pablo. Una, migikan silang Pablo sa iglesia sa Antioquia, Syria, nga mao'y nagpandong kanila sa pagmisyon. Sa ato pa, mao ilang home church. Sama pananglitan kang Pastor Jerome ug kang Ivy. Gikan sila sa Tumpagon. Ug ang iglesia Tumpagon mao ang nagpandong kanila ug nagpalakaw sa pagmisyon didto sa Manay. Ug ang iglesia Tumpagon mao ang ilang home church. Sama usab kang Pablo ug kang Bernabe, ang ilang home church or gigikanan nga simbahan o iglesia mao ang Antioquia, Syria. Ug gikan sa Antioquia, miadto sila sa dungguanan sa Seleucia. Ug misakay sila og barko paingon sa Salamis, Sipre. Ug barko dilayag ang ilang gisakayan. Kay sa panahon ni Pablo, wala pay di makina nga mga barko o mga gasolina o kurodo. Kay wala pay bisan unsa nga makina nga naimbento. Wala pay mga jeepney, wala pay truck, wala pay mga motor. Maong kung magbiyahe ka diya sa dagat, barko dilayag ang imong sakyan. Ug kini nga barko mudagan man pinaagi sa hangin. Ug kung makatunong sila sa bahin sa dagat nga walay hangin, mudagan kini pinaagi sa pagbugsay ug dako kini nga hago. Ug mao man kini ang gisakayan nilang Pablo ug ni Bernabe silang pag-agto sa Salamis, Sipre, gikan sa Antioquia, Syria. Ug pag-abot ilang Pablo sa Salamis, nagsugod sila didto pagwali ug gilukop nila pagwali ang tibok Sipre hangtod sa Papos. Ug gikan sa Papos, misakay na usab sila barko ug miadto sila sa Perga, Pampilya. Ug gikan sa Perga, wala na sila magsakay og barko dilayag, kundili nagbaklay sila paingon sa Antioquia nga sakop sa Pisidia. Maigsuon, lahi kini nga Antioquia kaysa Antioquia, Syria. Ato makita sa mapa nga duha ka Antioquia ang gisgutan. Ang Antioquia, Syria nga mao ang home church nilang Pablo ug Bernabe, ug ang Antioquia, Pisidia usa ka nasod nga namisyonan nilang Pablo. O gikan sa Antioquia, Pisidia, nagbaklay sila paingon sa Iconio,
sa Listra ug sa Derbe, nga gasangyaw sa maayong balita mo ilang gibuhat. Ug pagkahuman, kining tanan nga mga dapit nga ilang gimisyonan, gibalik nila hangtod nakaabot sila sa Italya. O gikan sa Italya, misakay sila og barko ug mipauli sa Antioquia, Syria, nga mao'y ilang home church o iglesia nga nagpamisyon kanila. O karon mga igsoon, sugda nato sa pagtuon nga hanay gayod ang una nga pagmisyon nilang Pablo. Pinaagi sa atong pagbasa sa mga buhat, Kapitulo 13, versikulo 1 hangtod versikulo 3. Ug dito sa iglesia sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo. Sa ato pa, sa una nga panahon, nga wala pa makumpleto ang balaan nga pulong sa Dios, gagamit ang Dios og mga propeta. Ang mga propeta gatagna sila kung unsay mahitabo sa unahan nga panahon ug gapahayagan sila sa Dios kung unsa ang gusto sa Dios nga iyang ipaabot sa mga tao ug sila ang gapahayag sa mga tao. Ug maigsoon atong nahibaw-an pinaagi sa atong pagtuon nga ang gasa sa pagkapropeta naa may kinutuban. Maong sa atong panahon karon wala nay mga propeta. Hinuon naay mga propeta nga gapahayag kung unsa ang sulod sa pulong sa Dios. Apan kung naay tawo nga moingon nga propeta siya o gapanagna kung unsay mahitabo sa umaabot, pasagdan lang nato mga igsoon. Apan atong nahibal-an nga karon nga panahon wala na may mga propeta. Atong balikon ang bersikulo 1. Og dito sa iglesia sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo. Nga mao sila si Bernabe, si Simeon nga ginganlan og Negro, si Lucio nga taga Cyrene, si Manain nga sakop sa panimalay ni Herodes nga gobernador, nga mao gani ang nagpapunggot sa ulo ni Juan nga Bautista, ug si Saulo. Bersikulo 2. Samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, ang Espiritu Santo miingon, igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buluhaton nga niini gitawag nako sila. Sa ato pa, ipamisyon sa Dios si Pablo ug si Bernabe aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Unya, human sila makapuasa ug makaampo, ilang ipandong ang ilang mga kamot kanila ug gipagikan sila. Sa ato pa, naay gipabarog sa Dios nga iglesia sa Antioquia ug naay mga kauban nilang Bernabe ug ni Pablo nga mga magtutudlo ug mga propeta. Nga mao si Simeon, si Lucio, si Manain. Si Simeon ganganlan usab og Negro, mo'y usa niya ka pangalan. Si Lucio taga Cyrene. Si Manain sakop sa pamilya ni Herodes Antipas nga gobernador. O kining Herodes ang nagpapunggot sa ulo ni Juan nga Bautista niadto nga panahona. O kini sila mga propeta ug mga magtutudlo. Ang pagkapropeta gasa gikan sa Espiritu Santo sa pagtagna unsay mahitabo sa unahan nga panahon. Sila man ang gagamiton sa Dios. Gapakig istorya ang Dios pinaagi kanila aron makapaabot nila sa katawhan, makapahayag nila sa mga tao kung unsa ang kabubuton sa Dios, unsay mahitabo sa umaabot. Nining panahon, wala pa mahuman pagsulat ang pulong sa Dios. Busa, naa pa ang gasa sa pagka-propeta. Apan pag-abot sa hingpit ug kumpleto nga mao ang pulong sa Dios ang Biblia, nawala man ang gasa sa pagpropesiya or ang mga propeta. Ug silang lima, si Bernabe, si Simeon, si Lucio, si Manain, ug si Saulo, nagsimba sa Dios ug nagpuasa. Ug isgutan nato kadali ang pagpuasa. May tungod sa pagpuasa, maayo kini nga gabuhaton sa mga magtotoo nga gusto magampo ug magpagiya sa Dios kay walay makasagabal sa ilang pagsimba ug pagampo. Sama pananglitan, kung naay tawo nga gakalibog ug wala masayod kung unsay ang angayan nga buhaton
O kung naay ulitaw nga gaplano nga magminyo o dili pa andam ang iyang kasing-kasing ug wala pa niya makita ang iyang makauban sa iyang kinabuhi, wala pa niya mailhi ang iyang mahimong partner. Ang gabuhaton sa uban, gapuasa sila, kay gapangita sila sa giya sa Dios, sa tubag sa Dios kung unsa ang angay nilang buhaton. Ang pagpuasa, focus ang iyang kasing-kasing sa pagampo ug sa pagsimba kang Ginoo ug sa pagpaminaw sa Dios. Gani, ang uban nga mga minyo nga mga lalaki, dili sila modulog sa ilang mga asawa. O kalimtan nila ang mga kalibutanon nga mga butang, sama sa cellphone, TV, o bisan gani ang pagkaon. Kay focus ang ilang kasing-kasing sa pagpaminaw sa giya sa Dios, sa pagampo sa Dios. Basta, galikaya nila ang tanan nga makasagabal. Kung ikaw karon igsuon, naa ka sa kalibog, wala ka masayad kung unsa imong angay nga buhaton. Naa ka sa dagko nga mga problema. Usa nga maayo nga buhaton ang pagpuasa. Kay pinaagi niini, tudluan ka man sa Dios sa angayan nimong desisyon, sa angayan nimong buhaton nga mao ang kabubuton sa Dios. Dili ka man maunsa kung dili ka makakaon sa pila ka panahon. Busa, human sila makagpuasa o makaampo, ilang gipandungan si Saulo ug si Bernabe o ila silang gipagikan. Ang pagpandong, gapasabot nga piyalan ang gipandungan sa katungdanan o sa trabaho. Ang iglesia nga gapandong og misyonero, gapasabot nga makigpartner sila sa pagmisyon pinaagi sa pagsuporta ug sa pagampo ug sa pagtabang kutob sa ilang mahimo. Mao kini ang obligasyon o responsibilidad sa iglesia nga gapandom og mga misyonero. Una, nila nga obligasyon mao ang pagampo. Ikaduha, ang pagsuporta pinaagi sa mga pinansyal, sa mga pagkaon ug uban pa nga mga kinahanglanon sa mga misyonero kutob sa ilang mahimo. Ug kung makauli ang misyonero sa nagpamisyon kanila nga iglesia, maayo kung mag-report sila kung unsay gipangbuhat sa Ginoo pinaagi sa tanan nilang pagmisyon. Umoy gabuhaton sa mga misyonero. Kung makauli sila sa ilang mga home church, gabalita man sila, ga-report sila sa tanang mga ministry kung unsay gipangbuhat sa Ginoo. Pinaagi niini, usa kini nga makapadasig sa iglesia nga mas magmadasigon sila sa pagampo ug sa pagsuporta sa mga trabaho sa Ginoo. Sa ato pa mga igsoon, mao kadto ang mga una nato nga nahibaw-an ug karon magpadayon kita sa pagbasa sa atong mga bersikulo sa mga Buhat kapitulo 13 versikulo 4 hangtod versikulo 6 kung unsa pa ang uban nga nangahitabo sa pagmisyon ni Pablo. Atong basahon ang versikulo 4. Busa, pinadala sa Espiritu Santo, miagto sila sa Seleucia. Ug gikan didto, misakay sila og sakayan. Ug kini nga sakayan ato nang naisgutan nga barko dilayag padulong sa Sipro. Ani nga bersikulo nato gigamit ang pulo nga Sipro. O ato makita sa mapa ang dapit nga Sipri. Maura man sila. Bersikulo 5. Sa pag-abot nila sa Salamis, ilang giwali ang pulong sa Dios sulod sa mga sinaguga sa mga Hudiyo. Mao'y kanunay gabuhaton sa mga apostolis uban sa kauban nila nga mga magtotoo. Kung naa sila dapit sa mga Hudiyo, una nila sangyawan ang mga Hudiyo nga nagkatapok diya sa mga sinaguga. Ug aya dayon sila gawali sa mga hintil. Ilang gatumanon ang hanay sa Dios nga gisugo kanila. Og si Juan digto uban kanila aron mutabang kanila. Og kini nga Juan ang usa ni kangalan Marcos. O sa ato pa Juan Marcos. Og pinaagi gani kaniya gigamit siya sa Dios nga instrumento nga makasulat usab og usa ka bahin diya sa iyang balaan nga pulong nga mao ang Marcos. Siya man ang nagsulat ani. Og
Atong naibaw-an nga ang inahan ni Juan Marcos mao man si Maria, nga didto gani nagkatigom ang mga magtotoo nga gaampo nga mainiton para kang Pedro. Versikulo 6. Sa nalibot na nila ang tibok pulo hangtod sa Papos, si Pablo ug si Bernabe, kauban si Juan nga Marcos, ilang ikatagbo ang usa ka Hudiyo nga salamangkiro nga gagamhan ni Satanas, instrumento ni Satanas og propeta nga mini nga ganganlan og Barhesus. Sa ato pa, miagto si Saulo ug si Bernabe sa Seleucia, ug misakay sila og sakayan padulong sa Sipro. Ug naisgutan na nato nga mga barko nilayag ang ilang gasakayan adto nga panahon. Ug uban si Juan aron mutabang kanila. Ug pag-abot nila sa Salamis, Sipro, misulod sila sa sinagoga ug nagpahayag sila sa pulong sa Dios sa mga Hudiyo. Siguro ilang giwali ang mahitungod kang Hesus ug ang mahitungod sa kaluwasan. Mo ilang giwali nga si Hesus mao ang manuluwas, mao ang Kristo. Sa kada lungsod nga maagtuan nilang Pablo sa ilang pagmisyon, kung naay sinagoga, gauna sila gawali sa mga Hudiyo. Ayha sila gawali sa mga Hintil. Mao'y hanay sa Ginoo sa pagpakaylap sa iyang pulong. Hinoon, diri sa Pilipinas, sa atong mga lugar, wala may mga Hudiyo diri. Ang atong priority mao ang mga Hintil nga pareha kanato. Apan kung dito sa Israel, sa Jerusalem, ang una nila nga sangyawan mao ang mga Hudiyo. Ayha sila gawali dito sa mga Hintil. Og nalibot nilang Saulo ang tibok isla nga Sipro hangtod sa Papos nga sangyaw sa kaluwasan. Ug didto naa sila natagbo nga Hudiyo nga salamangkiro ug mini nga propeta nga ganganlan og Barhesus. Ug kini nga Barhesus salamangkiro kini nga tawhana, madjikiro, mananagna, gapamarang. Apan ang tinuod gapamintaha ra sa bisan kinsa nga mga tawo nga motuo kaniya. Sa ato pa, tao kini ni Satanas nga puno sa pagkadautan, puno sa limbong. Ang iyang mga trabaho gababag sa mga tao nga dili sila makatuo kang Hesus, dili sila makadungog sa pulong sa Dios, sa maayong balita. Atong basahon ang sunod nga bersikulo sa mga Buhat kapitulo 13 gihapon, bersikulo 7 hangtod bersikulo 12. Siya uban sa gobernador nga si Sergio Paulo. Sa ato pa, kini nga salamangkiro si Barhesus, kauban niya si Gobernador Sergio Paulo. Usa ka tawong utukan nga mipatawag kang Bernabe ug kang Saulo ug nagtinguha sa pagpamati sa pulong sa Dios. Sa ato pa kini nga gobernador, gusto niya makadungog sa giwali nilang Pablo nga kaluwasan ug basin gatinguha siya, gapangandoy siya nga makaila ug makatuo sab kang Hesus. Versikulo 8. Apan gisupak sila ni Elimas nga salamangkiro, kay mauman ka na ang kahulugan sa engalan. Si Elimas ug si Barhesus maora man sila nga naninguha sa pagpasimang sa gobernador gikan sa pagtuo. Sa ato pa kini nga salamangkiro, si Elimas iyang gibabagan ang gobernador aron dili siya makadungog sa kaluwasan nga ginawali nilang Pablo ug dili siya makatuo kang Hesus. Sa ato pa gapaningkamot usab si Satanas pinaagi sa paggamit ani nga salamangkiro nga mao si Barhesus o Elimas nga mababagan niya ang maayong balita, mababagan niya ang kaluwasan kay gabuhat si Satanas og bisan unsa nga pamaagi para lang nga ang pulong sa Dios iyang mababagan ug ang mga tao dili makatuo kang Hesus, dili makadawat sa kaluwasan. Versikulo 9. Apan si Saulo nga ginganlan usab og Pablo nga puno sa Espiritu Santo, gaawas sa iyang kinabuhi, sa iyang kaugalingon ang Espiritu Santo. Gagiyahan siya sa Espiritu Santo,
Ga ipaistorya siya pinaagi sa giya sa Espiritu Santo. Mo'y naglihok sa tibok kinabuhi ni Pablo. Mitutok pag-ayo kaniya ug miingon, ikaw nga anak sa yawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong, puno sa tanang limbong ug kadautan, dili ka ba muhunong sa pagtuis sa mga tulid nga dalan sa Ginoo? Sa ato pa, gisaway ni Pablo kini nga Barhesus, nga ang tinuod puno siya sa pagkadautan, walay maayo diya kaniya, kanunay gasanta sa kamatuuran, gababag sa kaluwasan. Ug unsa kay mahitabo ani nga Barhesus? Unsa kay buhaton sa Dios kaniya? Magpadayon kita sa pagbasa sa bersikulo 11. Ug karon, tan-awa, ang kamot sa Ginoo ana ibabaw kanimo. Ug ikaw mabuta ug dili na makakita sa adlaw sulod sa usa ka panahon. Bisan kung hayag kaayo ang adlaw, dili siya makakita. Kay silutan siya sa Dios. Diha-diha miabot kaniya ang gabon ug kangitngit ug naglibot-libot siya nga gapangita ug makaaga kaniya. Sa ato pa maigsuon, kini nga salamangkiro, si Barhesus o Elimas, gidapatan sa Dios og silot pinaagi sa pagbuta kaniya. Ato makita dinhi kung unsay gabuhaton sa Dios sa mga tao nga instrumento ni Satanas, kanunay niya gasilutan o mo'y naitabo kang Elimas. Versikulo 12. Unya ang gobernador mituo sa pagkakita niya sa naitabo, kay siya natingala sa pagtulunan may tungod sa Ginoo. Sa ato pa, nakapaminaw ra gyud ang gobernador og nakatuo gani kang Hesus. Sa ato pa, kining salamangkiro uban sa gobernador nga si Sergio Paulo og naninguha ang gobernador sa pagpamati sa pulong sa Dios. Apan gisupag silang Pablo ni Elimas nga mao'y usa ka ngalan sa salamangkiro. Kay iya untang ipasimang ang gobernador gikan sa pagtuo kang Hesus. Gapaningkamot usab si Satanas nga si gobernador Sergio Paulo dili maluwas, dili makatuo kang Hesus. Apan gisanta ni Pablo ang salamangkiro ug iyang giingnan nga dapatan sa Ginoo ug mabuta. Ug diha-diha nadapatan lagi si Elimas sa pagkabuta. Dili na siya makakita ug naglibot-libot gani siya sa pagpangita og mga tao nga makaaga kaniya. Miabot kaniya ang gabon ug ang kangitngit, hinungdan nga dili na siya makakita sa kahayag. Ug unya, naminaw ang gobernador sa tudlo nilang Pablo mahitungod kang Ginoo. Siguro mao'y gisangyaw nilang Pablo nga si Hesus mao ang gisaad nga manluluwas. Ug walay kaluwasan ni bisan kinsa kung dili pinaagi sa ngalan ni Hesus. Ug mituo siya, mituo si Gobernador Sergio Paulo. Maigsoon, nalupig na usab si Satanas ug wala gid niya mababagi ang gobernador gikan sa kaluwasan. Maigsoon, pinaagi ani nga mga pagtuon nato, atong makita, atong masusi kung unsay gakahitabo sa mga tao ni Satanas nga kanunay sila gasilutan sa Dios. Sama ani nga Barhesus nga nagbabag kang gobernador Sergio Paulo sa pagpaminaw sa kaluwasan, sa maayong balita, apan gibuta siya sa Dios. Ug sama usab sa nitabo kang Hari Herodes Agripa I nga gapangluto sa mga magtutuo ug gipapatay gani niya si Apostol Santiago ug isunod gani niya unta si Apostol Pedro. Apan atong nakita mga igsoon kung unsay nahitabo kaniya. Gisilutan siya sa Dios nga giut-ut ang iyang tibok nga lawas sa mga ulod. Ubisan unsaon sa pagtambal, sa paghinlo sa iyang mga samad, sa iyang mga sulugoon, sa iyang mga personal nga mga doktor, apan dili gyud mawala ang mga ulod. Hangtod nga giut-ut ang iyang tibok nga lawas ug nag-anto siya sulod sa 5 ka adlaw ug dayon namatay. Maigsoon, ang maayong balita, ang pulong sa Dios, ang kaluwasan, dili gayud bisan kanusa mababagan ni bisan kinsa. Kay ang iya sa Dios
mapinadayunon o bisan kanos sa dili magapos. Busa mga igsoon, kasaligan gid ang atong Dios. Bisan kung unsang atong maagian sa atong mga ministry sa lain-lain nga mga area, atong nahibaw-an nga dili gayud malupig ang Dios. Dili gayud mababagan ang iyang pulong. Nga maghatag og kaluwasan ni bisan kinsa nga motuon ini sama ani nga gobernador. Mga igsoon, unta daghan ang iyong nakuha nga mga katudloanan ug ato kining maaplikar sa atong mga kinabuhi. Ato paningkamutan nga dili kini masayang sa matag usa kanato. Ug karon nga semana pamalihog na pod sa matag usa kanato uban sa atong mga pamilya sa pagbasa sa pulong sa Dios sa mga buhat kapitulo 13. Kung wala pa ka makasugod sa pagbasa sa pulong sa Dios, karon ang panahon nga magsugod ka sa paghatag og panahon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Maigsoon unta sa sunod nga episode, naagyapon ang inyong kalipay ug ka-excited ug maorang atong pagtuon. Daghan nga salamat.